Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Kining kawatan mga higala, swerte nakadaog mga kinawat mga higala nga ni kantidad dulan sa 1 ka milyon. Onya, pero di malas kay na-record man yang naong CCTV. Usani ka swelting di malasa. Napagilain ay swelting di malasa. Nangawat og motor, puting sweltihan nakakawat nindot para bang motora. Puting di malasa kay nadisgasya ang gikawat nga motor. Swelting di malasa sani. Kanong taon mga higala. Unahon taning swelting di malasa ang kawatan nga nakuha sa CCTV. Naitabo ni mga higala. Susoy bisanto para bandako mga sukit ti paminaw nyo umantay broadcast god. Kay kanana ang nagpahigayon man ta sa mga lintin drama mga sukit ti paminaw. So moto nga ang atong broadcast ko tubla mga higala sa Miyerkules Santo, pagka Huwebes Santo ano to ni mga report ni mga kuana. Diha sod sa compound sa 88th Avenue, Governor Cuenco Avenue, Barangay Kasambagan ning atong syudad. Ang suspect mga higala ginganlan og Richie Mabuti Rodriguez. Sus Ginoo ko. 26 anyos nga taga sitio NGA, Barangay Lahog, Cebu City. Straight to the point. Ilado sa blending nga sa lisi mga kaigalaan matud pa. Nadakpa na ni kinadto sa kasong pagpangawat gihapon. Oy, wala mo tagam ni kinahanglan ning patagmon mga sukit ti paminaw. Straight to the point. Nadakpa ni mga higala niadtong pagkakuan gyud. Pagka Huwebes Santo may higala mo ni nangawat in the RV. Pagka Biyernes Santo, mogi pagkasakpan mga sukit tig paminaw. Murag dungan-dungan in Jesus Christ, mahigala siguro ang gidakop ay. Kanto lang kan Jesus Christ, mahigala, kuhan lang to invalid warrantless arrest. Di gani day mo ni day ang kuhan. Imuon bitaw nimong papilian mga higala ni Jesus Christ sa itong buhian. Kini si Jesucristo o kini si Richie Mabuti Barrabas Rodriguez. Kanlan talaga ni Barrabas kasama alam. Pastilan mga sukit di paminaw. No? Nadakpan mahigala pagka Biyernes Santos buntag, pinaagi sa CCTV camera sa establishment din klaro nakita ang naong sa suspect. Straight to the point. Matod pa ang biktima usa ka negosyante, nihangyo lang yung tao nato in the RV nga di lang mapahingan kay nakuyawan siya. Kini mo negosyante in the Maris. Unsa ihangyo in the Marisan ang hangyo taon nga kuan taga San Vicente Village, Barangay Subandako, Mandawi City. Nakawat nga mga butang mahigala. Sus mahalon lamang baga in the RV. Pariham na sa mong bag in the RV. Nay, Louis Vuitton nga bag mga sukid tig paminaw. Kini go magbagbag kaning Louis Vuitton inday. Mo bisa pag way sud na imong bag porbida delikado kay kag labnihon na imong bag. Ana magbagbagan nimo ana ayo magbagbag ug ngadto mo sulsuroy mo kulon ug asa mo dapit mo sulsuroy. Ug madto kag mga mall tingali pwede ra siguro in the RV, Mall parpayan sa imong bag day no? Louis Vuitton nga bag tag 200,000. Kini mga higalag ginawat nga bag inig Louis Vuitton bag. Mo na nga ato sang kuan ba? Atong panghinaot sa itong mga kigsunan ba in the RV nga dili ta mo advocate ining mga kinawat yun. Kay palalit tagway mo palit ani-nani, di man po sa mga awat og ang problema kung kanunay mo ibaligyan ni nakapoy mo palit. Ino man original ni. Ang kuyawan na kinawat na mabawian mo sa tagiya. Naman tayo sa anti-fencing law.
Ha? Mamalit kag kinawat. Unsa man nimo na ron? Ha? Kana raman tag-iya mga higala. Makaila ra ba na sa ilang butang? Natanawa ha, kini mga sukit ti paminaw ang gikawat Louis Vuitton nga bag. 200,000. Inana ginang kantidad ang Louis Vuitton day. Naman siguro po ibabarato ka ng Louis Vuitton eh. Palit lang kag Louis Vuitton eh, mura barato-barato na. Medyo kining kawatan nday Alvin na nakuha CCTV, medyo chichoy na magamay, no? Oh, mura sa kagdi magka kuan ba? Kini day ba na bantayanan gini mo inday Alvin kay basin niya hinuog ka ng chichoy ni. Unya na palabay daghan nga kuan ani gyud, na? Na mga dalaga dito basig musugot pa niya day. Mang libre pa nig snacks. Bastang hanggawa mga higala. Nakuha CCTV. Ang gikuha mga higala Louis Vuitton nga bag 200,000 mga sukit tig paminaw. Ha? Og may lang tani og katong Louis Vuitton lang barato-barato na. Di gani katong kuan na ato ni Jan Kagulada, katong Louis Vuitton. Mga mahalon man nga mga bag, mga kuan man sila kanang mga taas-taas na nga level, pareha sa mga Chanel day, mga kinini ang Gucci, no? Sa tong kanta nga imong ganahan kanta day, I could have my Gucci on. I could wear my Louis Vuitton. Sinsa naman itong tingog mga higala nga labihan ka, more or less na good town. So ang gikuha mga kaigalan, Louis Vuitton nga bag, kantidad 200,000. Doon na isod niya, unsa ni keyboard, 20,000 po yung kantidad. Unya, doon na pa'y Apple tablet. Uy, aguroy, sa 60,000 mansad mga higala. 60,000 ang kantidad, ining Apple tablet. Ha? Gold na necklace with cross diamond pendant. Sus, kamahal na ba? 250,000. Straight to the point. Ha? Gold necklace kini with cross nga diamond mga higala ang pendant. Ha? 250,000. Bracelet og sing-sing 300,000. Straight to the point. Ha? Bracelet og sing-sing 300,000. Cash pagyod nakuha sa 60,000 pesos. Gold nga ring mga higala 50,000 pesos. Ang total tanan sa nakawat mo balor og 940,000 pesos. Straight to the point. Pastilan mo urang nagka-jackpot oy. Alim ka ng 950,000 pesos may gala? Ha? 940,000 pesos sa 60,000 na naikuwang o sa kamilyo na. Ha? Grabihas nakawat mga sukit ti paminaw. Na-recover sa Mabulo Police ang ubang butang gawa sa sing-sing nga bulawan nga mukantidad o 50,000 pesos o 40,000 pesos nga cash. Straight to the point. Mao na lang na-recover mga kailan sa man yung pag-iskapo ron nga nakita man na CCTV in the RB. Angang magwingon sila na nya tanaw walang ako ba tanaw walang. Mone sa may galang pagkawat niya ani, kay kining kawatan ra ba inday RB makaila og sa original o sa di? Kaila. Kanang bag mga higala kaila og sa nga kuana. Kadang mangisnas bitaw kanang na ang Arios nana kwintas. Magkwintas-kwintas sa gulog ka ng fancy nga kwintas. Dili gyud na istasyon. Suway-suway na gud. Kanang bracelet, baga kay bracelet, anak. Pero dili tinuod nga bracelet. Kanang kuwan lang ba? Kailas loy, ilalatits. Kahibaw sila kung sa'y original o sa'y dilan. Marukoy gyud. Marukoy gyud. Purbida mga tawhana, mga sukit di paminaw. Kini siya, murag kita ka CCTV kasamang names. Wapay ipakita, wapay ipakuan CCTV. Ingon ang kuhan nga dilan sa ipakuan. Pero pagkuha niya sa bag ba? Murag ngisi inday RVM, murag purag yun. Nagka-jackpot. Ang ngisi mga higala niya, pagkakuha niya sa Louis Vuitton nga bag, o kining mga suod mahigala da pay Apple tablet panood niya mga sukit di paminaw murag yung ngisi ni Barabas ba.
sad ko no, Jojo Abapo, good morning. LV. Mama ng Louis Vuitton dahil no, LV. Pwede pog luma nga bag. Iya mo na mga higala nga ang kanang panahon na Semana Santa. Kanang bang Huwebes Santo? Unsa mang orasan ni Huwebes Santo wagi? Oh, pagkagabi-gabi ira ba di? Aguroy. Kanang Huwebes Santo og sa atong balikan tong Biblia in the RB, kaso ito magas Biblia day, ha? Kanang Huwebes Santo mo nang katapusang panihapon. Unya mao na ang panahon na mahigala pilting ampo sa tong Ginoo ana. Mao na kanang Huwebes Santo, ampo siya in town kay nigawas ang iyang pagkatawhanon ba. Ang normal bitaw nga tao in the RV nga nahadlok siya nga mo abot na niya ang panahon. Kay bao naman siya. Kay bao nang Ginoo mahigala nga ana padung na gyud labi nang nagdahunog na mahigala mga sundao nga didto na mga sukit ti paminaw, naghidag mga suo niya nagdahunog na ilang mga kwan, mga tunob mga kaigalan. Nabalakat to Ginoo, nagampo siya dito sa tanaman sa Getsemani mga kaigalan. So kining Huwebes Santo, labihan ka sulim kayo ning panahon na mga higala. Sulim kayo ni. Samtang sulim mga sukit ti paminaw, oy mamampoy pagpangawat ining ginganlag Richie Mabuti Barabas Rodriguez. Ang kadtong atong Ginoo nadakpan to kung aton tan-awon magud mahigala ang bala ang kasulatan. Pag imong i-check yun ang Biblia mga higala naman na sa San Marcos sa kinini ang 15:25, 23 hangtod 28. Magkwintada nimo na in the RB. Ako man ang gibatbat pag Biyernes Santo. Magkwintada nimo na nga alas 9 sa buntag di kadto tong Ginoo gisugdan naman tog lansang sa krus alan. 9 o'clock litra por litra nas Biblia in the RB. 9 o'clock gilansang sa krus. Pagka udto na mahigala ngit-ngit ang kalibutan. Pagkalas 3 na matay ang Ginoo. Sa to ba ka ng 9 to 3 o'clock, 6 hours na. 6 hours na. Muna ang panahon na mahigala nga gilansang sa krus. Sa to ba kung imong atrasan, pag trial ato itong Ginoo, gidakop to mga kadlawon dito na dakpan. Nanang Biyernes Santo, pali-palihay niya mahigala ni ining Richie Mabuti Rodriguez. Pagdakop sa Ginoo, mamaunos ng mga orasan na dakpan lang. Ato na agi katawa may galaw agi pamalandong nga Biyernes Santong dako mga sukit tig paminaw. Unya kinay Biyernes Santo ba mga higala daghan po mga kawatonon ilan imbes kay mamalandong tuwa na nanimpo mga higala kay ang uban po na na makasyon ba. Una nga gidili gyud na ang panahon bitaw nga nang Miyerkules Santo unyang uban mo post na dayon off to Bantayan, off to Boracay, the whole family. Imo gyud gihatagan ang kawatan in the RB o kanang idea ba. Gibutangan pa nimo the whole family. Appeal ang tanan as mga helpers tanan. Mo to na off to Moalboa. Imong gihatagan idea ang kawatan ay why nahabilin silang bahay ay. Ang problema ni kawatan na mga higala, nanimpo siya. Nanimpo mga sukit ng paminaw. Pagpanimpo ang kinatawaan bitaw alan mo ragyog sa Barabas oy. Gikawat ning bag, gikawat mahigalang sud mga kaigalan, napay tablet, napay mga kwintas, diya pa mga higalay bracelet, sing-sing, do napay cash, agikawat, gangisi samtang naga sud sa mga kinawat. Sulte siya sa iyang gihimo sa iyang pagtuo. Mo na ang kinatawaan mahigala pastang salbahisa. Sa dihang nangawat dulan sa 1 ka milyon ang gikawat, sulte. Sa iyang paminaw. Sulte sa iyang paminaw. Salbahis kag naong mahigalas papangawat kag gising-ngisi. Karon nadakpan murag na pabutan-butan. Dalian ay mausab naong mahigala kana bitong kuan alan nga pabutan-butan niya kalit uga ya karon niya pod mga higalay tubag sumpay kay niya mga higalay motor taon ang tagias motor git kon paron gikawat yang motor nakasulta sa niya kay bago-bago pa kuning motora
Ang kawatan nagkasulti sus nakadasmag mahinuon ng motor. Okay. Hello, sir. Good morning, sir. May buntag, sir. May buntag siya, sir. May buntag, sir. Oh, Attorney Rufil Banyok na, sir. Dires DYH PRMN Cebu. Sir, among i-confirm, sir, katubit ang motor nga matod pa kinuha na po itong motora nga naka-disgrasya da sa inyong jurisdiction? Ayos, tinuod na, sir. Gabi, sir. Mga alas 7:50, sir, sa highway ni, sir, sa barangay Don Gregorio Antigua, sir, sa may nabitang Aplan barangay na ko, sir, sa highway, sir. Oo. Kanya gabi, April 10, 2023, mga alas 7:50. Kini si ang suspitsado, sir, Teodoro Abing Balinte, sir, 32 years old. Kanya nakasaghid ni, sir, iniri gamay rigid kayo ang iyang kwan, sir, kaya naigo rama side mirror. Nakasaghid? Oo, nakasaghid, sir. Unya gabi, hasta ganang buntag. Sige na magkuhan, sir, nga mo-file. Sir, kaya wanay long, sir. Oo, mo-file lang, sir, ba? Unya undecided sila, sir, kay iniwi gamay na kunog damage. So, nagpasalamat lang po to, sir, na itabo to, sir. Kay katuda yung motora, sir, bali, kinuha to dito sa Midilin. Uy! Oh, yes, sir, yes, sir. Oh, so kining motora, nabutang na to, nasa inyong custody karon, sir, kining nagdas motor? Sir, gikuha na sa Midilin ang motor. Wala pa. Wala, sir. Oo, yes, sir. Oo, sir, amo ning gikustodiya sa naparon sa kuan, sir, sa barangay temporary na magibutang sa barangay hall sa barangay Don Gregorio Antigua, sir. Okay, sir. Sir, complete name, ano, sir? Teodoro Abing Balinte, sir, 32 years old. Balinte. Taga-asa man na siya, sir? Taga Bateria dan Bantayan, Cebu, sir. Daan Bantayan. Unsa may trabaho ko na niya, sir? Kini, sir, mura mo gusto gabi o kuan, sir. So, di man gabi, sir, mura gito kuan pabito, sir, yung pangunahuna mura mo itong nagkainom or amo mo itong ipalikortis ng gabi, sir. Mura bangog pa, sir, ba? Bangog pa. Unsa may nasaghiran din niya, sir? Tiguang, sir, Pangidaron, sir, 76 years old. Florinda Monsanto Tan, sir. Oh, nasaghiran niya ni. Oh, nasagiran, sir. Unsa man nagbaktas ng tiguang, sir? Sir? Nagbaktas na ng tiguang o nagsakay pod? Naglakaw ra ni, sir. Naglakaw, so nasaghiran niya mo to ang iyang side mirror na daot. Naigo, sir, naigo sa side mirror, sir. Naigo sa side mirror. Pero kining tiguang in taon nga 76 years old, dili na lang siya mo pasakag kaso. Kay gamay ra. Sige, ang ito na mo kahangyo, sir, nga kuan, pero ang mga anak, sir, tungod siguro sa kagamay ra nga injury, sir, ba? Sige lang, sir, sige, ang ito na mo hangyo. Na mo pahay lang, pero maulag, sir, ilang mo ko ng katungod po, sir. Oh, yeah, ilang katungod. Pero inyo nasuta na noon, sir, nga kini di ay si Teodoro Abing Balinte, kini motor nga gigamit, dili di iya. Yes, sir, oo. So naani ang motor sa atong kustodiya ron sa kapulisan? Oo, naghuwat lang yung kuan, sir, kay dako-dako man dito man is Bidilin, sir. Hawag pa man nila, kay gahapon pa man is adlaw, madapa man nila gapursot, sir. Okay, yes, sir. Sige, sir. Mas mayo mag-coordinate na to itong Midillion Police kay mabutang nga pusot kay gagahapon magkanigi kuha ni motor. Yes, sir, oo. Bago pa naman ang motor na sir, no? Ang motor, sir, asang motor ang ni? Ang motor, be, aman motor. Di aman lagi. Ang plate sa Euro motor, sir. Color black niya ang Euro motor, sir. Okay. So na-coordinate na ninyo ang Midillion Police, ano, sir? Oo, gabi pa, sir, pagkahitabo ginitawag na sila. Dito namin nakahibaw, dito na ko kinakahibaw nga kinuha din ang motora. Oh, kinuha din ang motora. So nakasaghid din sa Bourbon man ang imong jurisdiction, sir, no? Yes, sir, Bourbon. So nabutang hinuonig ka ng murag blessing in disguise ni siya nga dahil tiguang nasaghiran pero na lang mo reklamo ni tiguang na-trace na hinuon ang lain pa nga krimen kay kinuha din niya ng motora. Yes, sir. Umawag na, sir. Na-blessing in disguise, sir. Unsa may iyang katarungan kuno, sir, kanang pag-imbestigar ninyo anong iya magidaan ng motora di man iya? Juan, sir, bangog palagi gabi, sir, niya. Bangog pa? Pilimiro, sir, amo naging yamaman taon, sir, nga tugan lagi siyangan. Okay, Pilimiro gitugan Michael na dayon Teodoro na pod. Okay, sir. Ni ako tong gipatsik dito pos Bidilin, sir, kay basig na pa nila ang record, sir. So, pero nakita ninyo iyang driver's license, sir?
Wala gid sir, wala gid, wala ID. Uy. Oh, yes sir, yes sir. So kining Teodoro Abing Valiente, iya ra ni nga gitugan di para to ma-confirm siya ba yun eh. Oh sir, pero naingon tong midilin gabi sir nga mao nagtuntungan nga na sir. So inyong gipangitaan og UR og CR sa motor nakapakita sa sir or wala? Wala gid sir dia. Mo hungaw lagi sir, lagpas sa istorya. Lagpas istorya. Sige, at least na ninyo ron, gitanggong na ninyo ron. Amo lagi nang yamaman sir. Kuan lang gisa. Ang tag-iya sa motor sir, ni coordinate na sa tong kapulisan sa Medellin or ninyo wala pa? Yes sir. Oo, diri na sila gabi sir. Diyan na gabi So sa may sultis tag-iya sa motor, gikawat kanya ang motor ko no? Yes sir, oo. Oho. Di man ko na nilang gibutang niya motor sir, anong gikawat man lang ko no? Wala ko'y ideya ni sir kay dito mong gunin naka-blatter sa Medellin sir. Sir. Oh, pero at least yan na ang tag-iya sa motor niya, yan na nakita na niyang motor. Ang kapulisan gipod sir sa Medellin ni ari gabi sir. Yan na niya kauban sa tag-iya sa motor. Oh yes sir. Okay. Sige. Kaya aron niya at least maklaro na to nga kining tawhana nagdas mo to, wa po sa mga tarungan nga, kung nang gihulaman ang motor sir, sa akong amigo, wa po na na. Ako lang itong yapuhap lang ibig sir, para makuha lang, digit sir, mungaw gikay sir. Oo niya, mo lagpas lagkalit mo, hangad niya. Basin o guan sir, adik-adik din tawhan natin tingali. Basin sir niya, ako lagi itong ipatsik sa Medellin, police kuan sir nga, basin og napa na irang record, og sa Dan Bantayan mismo, kay taga dito man sa Dan Bantayan sir. Napa nila ang gibuhat dito sir ba? Kasalaon sir ba? Sige sir, so ang mupasakag kaso ini ang Medellin Police na lang kay di naman ka mo reklamo tong tiguang nga 76 years old nga under sa inyong jurisdiction. Yes sir, pero nagpaabot pagid mi sir nga mo unsa ilaging plano sir. Kay katong tiguang unta og ato makonbenser nga mapasakag kaso lang bisan pa sa kanta ng physical injury diha. Unya ang Medellin sir Police mapasakag po sila para duha ka kaso. Di ta patagmon talan ning klasiya sir. Oo, nagpaabot gid mi sa asas mga anak sir niya. O lagi ang mga anak basin po. Sula na sila sir. Gamay ra kuno pero siya mo ging maman sir nga mo file sir. Okay, nga to ni sir kay sa katinuod nito sa Medellin lain angan nga gida. Nya diha sa inyo sa Bourbon lahi pod angan nga gida. Adili sir mao na kuno ni sir Teodoro Abing Valiente sir. Teodoro Abing Valiente. Ang ato lang problema niya sir Michael. Niya. Kay nitugan mo sa siyang Facebook Primero. Michael may nga sa iyang Facebook. Unya kisa kay nakailani ato lang ning ikuan sir mga ilan niya may og naay mag-shot ninyo sir o baka dunay picture na ninyo kay ato lang ning ikuan lang sad ato lang ning sa i-post ni para naay makaila magkatabang sa pag-identify ning tawhana. Sir, amo na lang gi turnover sa Medellin sir kay ang amo gi diri ang kuan sir dili manggod kuan sir dili murag wa gi di wa gi plano mo kiha sir. Amo nakita ko man siya krimen dito sa Medellin sir nahog pa man lagat porsot. Amo lang giton over sir ang suspitados Medellin sir. Asa to na gidana sa Medellin Police. Yes sir. Kagabi sir. Yes sir, ganina mga alaw na 40 sir. Okay. Ang motor sir to na pod gidana pod sa Medellin Police. Wala pa sir, dapat dire sa kwan sir. Sa gabi ko sir pag-alarma sir, wa may kakargahan. Gi-custody to sa barangay hall sa kuan, nagtampi-tano dito sa amo turong kuhaon sir. Okay. So ang tag-iya ni sir, nailhanan niyo ang tag-iya sa motor kaya naman sa inyong police station. Dito ara sa Medellin sir, sila na mo kuan dito sir. Kasi sila na file kaso sir. Sila yung file kaso pero damo nakuha ninyo ang tag-iya po diha, nakapangutana mo gisingan o wa na lang. Wala. Sir, nakuha ta ni mga ganyan kadlawon sa tag-iya. Ang tag-iya sa motor bi. Owned by ang nasa yung resibo available to one. Owned by Liangono Joel. Liangono Joey Arce. Arce. Yes sir. Sa Medellin sir. Kuha ni sir, purok mahigugmaon, panugnawan, Medellin, Cebu. So ano yung motora sir, bago pa kulon niya sir? Bago pa kulon na motora sir. Bago pa sir. 2021 nga kuha sir. Nya may na-impas na niya ni motora ko no? O papod? Sa mga data na sir, pagkuha ni. Murag inanagit sir kay data. Murag ako, panamo ko yung mga uwardo pero magito'y kuhan sa... Pero sa mga data ni, o kuhan, sanang iharap ni. Huwag pa may nakaistorya ng direct. O sige sir, salamat kayo sa maghatag panahon na mo doon sa DYHP sir. Way problema sir, salamat po kayo sir. O sir, salamat kayo. Captain Derek Inot, may buntag ni mo sir. Nya salamat kayo sa panahon.
May buntag sir. RMN Exclusive. Moto may gala si Police Captain Derek Inot ang atong hipi mga kailan sa Bulbon Police Station. Atong nahinabi rong buntaga mga suking tigpaminaw. Not confirm gid lagi. Nga kwan. Mo na nga ako manggonggi kwan ba dunay ako nagkuha report di ana. Di ay shooting di malasa pod nga lain. Nakakawat og motor tong hanggaw nako. Pag abot sa Bulbon naka disgasya man. Dito nadakop mga higala. Pagdakop lang hibaw, ano dito noon nga dili di yung motor ni, kinawat niya yung motora. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.